We're back! Salamat sa sponsors, Neslenchon, Roundhouse Grill, GD Printing, Redeem Multimedia, City Boy Outfitters, Rapolo, St. Dominic International School, Budos Media PH, PPHeads, Iskina Ono, Daily Revenue, Kirk Selected Ukay, The Blue Boys, John Plain, Ben, Hustler Essentials, Top Rip, Autoglass. Salamat. So, din na ako dugayon. Rapper on my right, Gikan Pagsuong. Shoutout to all member of CEO Society, especially nila Ronel Malingin, nila Alan, Al James, Ding, Brian, Jonathan, Gibbs, Oglel, John Ray, Simon, Saysay, Errol Arnelito, ni Chao, Sai, nila Justin Penote, og sa mga classmate na ko sa Mactan National, og sa mga og ni Opong na namaligyag itlog sa Soong Eskina. Shoutout sa mga tanan taga Soong og sa akong pamilya og sa mga ni-ari na ko. Sa akong wala, gikan pagkalawisan. Scoundrels, shoutout sa mga amigo. Trabaho na kinsa no. Yo, palihog na ko wala sa tayo video cellphone, palihog ko. Palihog na ka, video So, check, first battle of the night, Jaylee versus Jethro. Win ko sa. Ari pa kayo. Patay. Ako. So, pipili niya nga mauna si Jaylee. First battle of the night, Jaylee versus Jethro. First round, Jaylee. Yo, check! Una sa tanan, salamat Boss Bulong na imo kong gipatry out diri sa round. Nga ilugong nga balik ang inyong gikaut kaysa kadagag bulawan ng pangutok na pwedeng maukay kinyi pang butyo kog naong busral payot-payot pa maning inyong napunit para ilansa dugihalad sa akong atubangan na ingon naman igbajaw na kajawan. Pero sige, ato na lang ko ni sugdi na yung syagit kay ako na ning panitan game. Ay kabalaka, gabot rayway labod ni morong gabi una. Gihinay na ko ro kay kabaw kong imong utok karon. Grabe na nakagubot. Pero sige lang ro, tabangan ti ka kung sako ng imong utok para mo samot o kagubot. Ro, ikaw ang naijit sa pangalan, di ba? Pero nabali ang banalan, ikaw ako nalupad-luparan, gipauwanan sa mga init na bala. Malabasuka akong galawan na umatapika. Muhadyong sa imuhang dunggan, natural na ikaw masabaan kay muraman igmadyong na tong giyuan. Ang petsas, ang gasilbi og petsa, buwan og adlaw tikang gikatunan, sag-una na akong imong anggol mong karon. Yanuhon na lang tiga og labay, kay dugay na tikang gihinol. Dili na angay mistil pangutanon nga nang naisugal ang nahitabo karon. Kinaan na magoy hayaon. Una pa lang gipatay na ka sa mga kulira na ko na mga bara. Mauna ning taga Kalawisan, ganahan mo grind yang tanan, pero kamo na lang Tagalog sa dili man ko masingtan. Pero singot magud sa pagsuwat ang akong gipasabot, may largi diri mamatuod na. Grabe pa kakabulay og time. Yo, una ko magsugod sa akong round 1, dakong salamat sa Sprout ug ni Boss Bulong sa paghatag ani nga battle og gigayon. Way mausik ron nga imnonon kining kinaunhan akong butilya. Ako ninya rukon yo round 1 game. Karong gabi una masulit inyong gibayad pero Boss B nganong kani man ang inyong gihatag. Kayo man unta kong gihalad sa aso ning waso kong mobalibad. Mao na ba ni Boss? Katong rapper nga holdapper nya na marok baligdos. Atuloyo sa Sibudok, yo what's up Jilly? Di pa hilig kag padagat. Kung makakitag chikas mo kalit lag pamaakin ning pusi sa pusi. Grabe kay kaata to nya. Di ba basketball player ka dol? Nganong naabot man ka diri? Una ba yung mga babays basketball wala di babay mo cheer ni mo kay di ka ka-shot bisag goal. Kunya diri sa battle rap na sa damasin. Pero sinsa dol, kining duwa di ko musugot ako'y kabahin o kitang duwa adunay G sa pangalan. Dili ko taga babag pero ako'y mubabag ni mos imo magianan. Adunay dakot ang kalahian kasi imong pag-try out karon. Klaro kayong sinasina.
Sa battle, sige tuga-tuga, hambugiro, baba, sige buka-buka, pero dili ka layuang matagbuga, puros rabu-abuhay nga ning klase sa rapper, murag tae nga basa. Sa amin nga galama, way laming mga gama, kay galabira ang ganahan siya nga na'y makuha, pero wala na ninguha, sige noon tinanga, tinama, pataka, maong din ni magsilbi dire sa bata. Praktisado, ganado, delikado, ning taga-soong, pero way kabalaka kaysa humay-humay ra ka ilubong. Nga sa basket, magpa-star-star pa ni nga mao. Dugay-dugay yung gabot. First quarter, andun fourth quarter, nanginit na. Nanginit na ang lubot sa sige niya, lingkod niya, gapait lang po. Bangko, nagani ni nga mao. Wah, pa siya lingkurana, nastang kayata. Di pa nangga silang sketcherman. Mga las, di atang suway palak sa kong paghansak. Patilawon, di ka sa dasma, gawon tag di ba ka madakdak sa movements. Nagpakahoy-kahoy ka, pisimuon, di ka runog. Hak-hak sa kong pagsakaron pa, ibabaw siguradoon na kung ikaw ang matagak. Yo, check! Dili mo rason o gapiki akong oras. Ako aning hilig, kinahanglan na akong gahinan. Dili ko pariya ninyo ro. Kusog kayo magparaya, maduwa, bisag walay perpera. Mo nang inyong gipang istorya. Dili pa kasaka, kay wala pa may mubira. Nga ako'y muguyod ni mo sa boss. Kay gibira na kas imong katama. Ayaw na laging palabig daog. Sa dahon nga laya, imong kaugalingon ragid imong gidaya. Nagtuo kag makalaya ka sa problema sa. Pero imo inong gipalala. Kamo manggod mo duwa. Grabe na kulutang. Mo nang wala na mo kasabot sa inyong gipang istorya. Kining mga bugo akong gipanlungtan. Kay lesodad sila ay matambahan. Kay nakapaminaw ko sa Rapolo. Ang mga taga-Lapu-Lapu may gihimong katawanan. Sila ay gikatawan. Ilaras ang gikatawan. Sakit sa buot. Diri man yung tatagpuyo sa dato Lapu-Lapu. Pero kita may pobre o kalaman. Real talk lang men. Mutuo mo sa dili. Gituman rin gisugos sa kondughan. Wala ko'y gipadunggan. Dipindi nila sa tuloy na madutlan. Pero mubalik ko nimo. Ako may itom, pero ikaw may murag anino. Karon, fuck. Ako may itom, pero ikaw may murag anino. Nga, diri nga duwa, grabe pa kakabata. Akong naong murag angkol, mao nang duyan-duyanon sa lantika. Pero, fuck. Diri nga duwa, grabe pa kakabata. Mao nang akong naong murago angkol, mao nang tabyog-tabyogon sa landika, pero nabuyan ako. Kinagtanaw ko sa imong naong time. Yo, gusto sa kong naibawan? Gusto ka mag-post-post sa Facebook para dagang friends kada lugar na i-appear. Kung nag-post-post kayo ni mo kunda nga bars, tanaw tag di ba ka makabati niyag fear. Kargado batak sa Facebook kaya mga friends para may ka-share face parehas inyong gitungaan sa kung kayo ni madisappear yung route to game. Yung mga bara daw kay gabukalo kay maila diri oy tubal kung papagsikay lang ugama di kung magpakansi kikilaw na ni ang pisti pipila inyo ang pusta susu surbol na ning matusta bisan luto pa ni duwa bisan pag magpatubos ka malumos ra diretso nakasubos bra di na ka makatungas pa bisan pagunas pa wa ko mahadlok nimo bisag si satanas ka na pay 45 nga ikarga karon 45 nakatutok sa imong nga imong nga dako mapuno na rusdugo bisag wala pay bagong tuig makadungog buros buto-buto kay tanaw na tug makasugakod manis binakbakay gani inyong idol nga murag giatay nga kutob ra man ni hintaw na hinagitay sa tanga ako kay dinulitay pwede puro pinusilay basta sugo ni Boss Bulong bisag way mani andam ko diri mo kilabi nag ingani piling gahi, gikumot diya nga papel diri sa liga. Sige o papapelo kay makuha diring win. Timaniwa pa kasugod di mong karir pero didiretso na lagkain diri sa Sprout. Dili ka matrain kay lahi mong na-claim. Pauli na sa song kaya wow, mo overview niya. Huma na ang game. Yo check 3-0 sigurado bisag wala pa'y resulta ang urado kay tungod nila samtang gasuwat grabe ka agresibo kay grabe ka gutom sa duwa maong bisag kinsay ilawg kuwang radakana kung sima-simaon nga ikaw ang nikaon sa akong sima sumalan nimong isda ka nganong naabot na makadiri buyan sa landika kay dili pa makamakaon dili lang sabi sa bagmudako ka choy kay moralang gipakag syukoy na may pagkamamsa grabe ka kaluod bisag kabak-an di ka og lumboy karon gikapoy na kog pangaway mong pasabton di ka dudong makita sa mga tao kinsa ang mas natong duha kay piliun ka basi gitabunan nag-face mask ilang mata ayaw ka dismaya sa mga sakit na kong ibang istorya mong uli sa lang karon ug ulats
Bawi lang pohon, ayaw sa lang karon. Kaysa pagkakaron, himuwa sa lang kong inspirasyon. Kay una ni nako na tagamtaman tanan na nga akong nadangat, niagi ni gilanat, sikin sara ka para akong kadlukan. Kay mga niakbang sa mga taga-suong, among gipaluhod, dug among gipasuong. Fine. Mo, di sakit sabay buang. Yo, ikatulong tuyok pa sa tagay, pero kung kontra, mura na magbadaon, murag butilya, kay bumbilya, mukha litra, magkapaong nang inahanglan, paog bato, aron sa laong, kay makasaw, may round 3 game. Dili po ni siya daw. Aron niyang kasakit, matambalan. Unya tanaw-tanaw, rodos buwan, kay kaninyong idol. Kuwang pagtagad, gini ka, nanon niya way buhat sa balay. Kung sugoon, sige kataya-tayo sa kabata nga spoil. Kaya niyang dungano ng paper rastang oil. Sa una, ganahan siya og tuoy karon siya butoy kay naabnoy sigurado ning makatilaw sa kuwang stash nga idiga puros lami dili hilaw di pareha si muhagaw kada diga walay. Unol puro sabaw mauna cracks pa. Sa sige ni mo cracks. Swak ba? Nice ha? What a life, bro! Imong tama, di na mapuntagan kay dili na ka makarise pare. Di namin siya mabasta-basta. Ang resulta ani kay tabas-tabas ra murag. Sige sana mo hasta, di ra pataas na. Ako mga baray, straight pa sa inyong street, bra. Feeling hustler pero mugit ra sa lig nakakit ka, kilig streets, bra. To git o kid na. Gipatay ra siya sa gitna do busy size pa, gamit busy size nga. Lies, bra. Yapil siya sa poster sa Sprout, kiwara. Design ra. Kay di ka pa sa buwang stats, bisag sige, pagka-cracks, masugal. Impacts matagata, patay ang lipo, letter effort, kumurag. Gabutang raw, tamtax, tagal pa kayo kung stock level bars akong gimax, makaingaw jugan. May pag-back out ka! Pareha si syntax! Mga parte po sa music, ano na po pagpaka Eminem? Don't you ever try to reach for the stars? How ironic, ikay taga-soong, pero ikaw na priso sa akong bars! Time. Yo, check first battle of the night. Jethro versus Jelly. Tagaan ng masibang bakbak. Bagsik. Second battle, Royal Bandam. Yo, first battle of the night, Pasundaya Tryouts, J-Lo versus, J.A. versus Jethro versus J.A. 3-0, Jethro. Okay, next time. Salamat kayo. Salamat ni Boss Bulong o Boss Ralph niya, Scoundrels. Wala dyan. Yo, Scarface, shout out Team Lure. Ang vote, all 3 rounds ni... All 3 rounds ato ni Jethro. Round 1, mailahan man sa punch count, mas daghan o kanang punches. Kanang 1 ba? Solid po yung delivery. Round 2, magyapon 3, kaming samot o ka ligon. Mubuan ko sa kang 1 sa kontra ni... Tingnan ko. Basta all 3 rounds. GBDI Jethro all 3 rounds. Round 1 may lap pa sa oras si Jethro pero wala ko isang consider ng overtime. Ato ko kinaunan niya mga lines niya patok yung sa pikas napod pero mas lipatok ang Jethro niya. Round 2 slip up bisag overtime kang Jethro. Na 3 rounds Jethro gyapon bisag overtime pero counted gyapon to na kung kinaunhan niya nga mga lines sa overtime wala na ko counted pero props gyapon sa pikas GP. Yo, Zirkal na karang klaro naman daan nga 3 rounds ko ato ni Jethro kay sa round 1 pa lang unang burak pa lang ato ni Jelly puros tambol na siya iya paging sigudaan siya pagka round 2 antol niya na round 3 mo nga pabor ko ni Jethro.